Pangalanan ang logo na to. Department of Agnubais. Oh. Department of Agriculture. Yeah. Sige pa nga yung nag-abono. Department of 3. Foreign Affairs. One, 4. 3. Department of Health. Hoy, sakto, Department of Health. 4, 3, OFW. 5, 4, 3, 2, 1. Philippine Army? Philippine of Health. Philippine Submarine. 4, NASA. 3, Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration. Naway break lang dito kayo. Butilya itong bulan sa bilya. 4, 3, 2, Department of Republic of the Philippines and the Department of Giawa. May gisag ng buong Pilipinas. Nag-iisang ng buong Pilipinas. Republic of the Philippines. Sagisag ng buong bansa. Department of Justice. Primos na! Sport production of 3, 2, 1. Busy bin sa mua. Ay, ay, sakto, hoy. Sakto, ibig-sabihin. Ibig sabihin ng Neymar. 3, 2, Tribal. Philippine Network. 3. TV5. Philippine Gambling of the Philippines. Preciso! Philippines Luto. People's Television, Philippine TV or People's Television. Anay! Delete eh. Ah. Siya yun. Smart Globe. Smart ito? Smart Globe. Smart Dili, ay, ang PLDT pula, ang Smart Green. Comment! Gumo. Department of Administration. Department of Eagle. Department of Wala. 2, 1. Isa, isa, isa. Wala! Department of Tourism. Ikaw. Department of VFAR. Department 3, of Transportation. 2, 1. PNP. 5. Philippine National Police. Ah. Naiskulahan ka na eh. Dipid! Di, dipid na! Gapon! Wala itong tuwa? Ha? Tupa. DPWH na kayo. DPWH. Wala itong Na! Daw na! 1. PCSO. 5, DSWD. BSP. 3, 3, 2, 1. Bayad paon. DANR. Department of Environment and Natural Resources. Ah, nagpalo na. Dole. Na. Ginoo ko. 3, 4, Department isa. Palo alam. PAF. P Apple F. Philippine Air Force. Yeah, sakto. PDEA. Yeah. Philippine Drug Enforcement Agency. Sorry na sa pala ito eh. Undang ko. Napocor. No. National 3, 2, 1. Power Corporation. MMDA. MDA? 2, Marcos. MMDA, Metropolitan Manila Development Authority. LTFRB. 3, 2, 1. LTFRB, Land Transportation Franchising and Regulatory Board. DPWH. Daghang project ko human. Department of Public Works and Highway. Ah. Dili din ang daghang project way human. Ang dali.